Dali dayon girespondihan sa mga bombero ang sunog sa Purok Medalya, Milagrosa, Barangay Buhangin, Davao City ug wala ray 30 minutos gideklara na kining fire out. Apan adunay napasok atol sa sunog nga usa ka senior citizen. Sumala ni Raquel Yasis, iyahang lolo ang napaso ug sumala niya nalimtan og palong sa iyang lola nga nangadji ang gidagkutan nga kandila nga posibleng mao'y sinugdanan sa kalayo. Nangadji isa tapos kalimot siya sa kwarto na bilin din niyang kandila wala niya napalong ba niya. Nanihapon sila, natingala na sila, aso na daw kayo. Idaran, lubintanyos, kapin silang duha, naglisod, naglakaw. Nalapos ako ang lulo, 3rd degree burn. Sunog iyang duha ka bukton, kung iyang likod, bagpat siya ang ulo. Nasa-SPM si sir. Subay sa report sa CSWDO, duha ka balay ang totally damage ug duha ang partially damage. Gihatdan dayon og hinabang sa lokal nga gobyerno ang mga nasunugan. Bisan ang opisina ni Congressman Omar Duterte nakahatod sab og assistance. Yes, kagabi ipaadto niya diri kakaron dayon bigit kay para makahatag og gamay na hinabang na food packs para at least lang na sa pipila ka adlaw na makasurvive sila sa ilang pang adlaw-adlaw na konsumo. So immediate needs jud food assistance jud sa ilang kasagaran niya. Clothing, wala man gud na ubang family walay nadala jud maskin isa gamit nila. Temporaryong nagpuyo sa covered court ang mga nasunugan. 12 ka pamilya ang apektado ug ang uban kanila tapot lawas ra ang nadala sa pag-ulbo sa kalayo. Walay gi-report nga naangin nga kinabuhi human sa sunog.